power consumption sa tibok Kabisayan, mas mikunho dihang sugod gipatuman ang health quarantine. Bisan mitaas ang demand sa kuryente sa mga kabalayan, anay live update si Fem Marie Dumabok. Fem! Bab gitugaan sa Department of Energy nga ning adlaw lang gani adunay reserba nga 448 megawatts nga system capacity alang sa tibuok Kabisayan. Kinibisan pa man nga halos tanang mga balay karon mapadako gamay gamit kaayo ang kuryente kay halos tanang sakop sa banay anaaraman. Sama na lang niining pamilya ni Arlene. Matud niya sukad sa quarantine misaka ang ilang bayranan sa kuryente. Kun kaniadto 850 pesos ngadto sa 900 pesos ang bayranan, karon miabot na og 1,500. Ang among gamit, ceiling fan, na ano ikuanay, ref, kay naman yung kong soft drinks, unya. Ang perminggo na mo mabayaran, tag 1 kapin, ana, 1-2, pero nabot man sa 1-5. Apan gipasabot ni Engineer Jose Ray Maleza, ang Chief sa Energy Industry Management Division sa DOE Visayas, nga mius-us na hinuon ang demanda sa kuryente. Itandi sa mga buwan sa miaging tuig nga miabot sa 2,200 megawatts ang demand sa kuryente matag adlaw panahon sa peak hours. Apan karon, ana-ana lang sa 2,070 megawatts. Unta karon, we are expecting na mga more than 2,300 or 2,200 kung during normal na unta na situation. So, ang peak demand nato is around 2,070 ra. So dako kayo ang difference. Natay reserve na 448. Mudagan lang sa 30 ngadto sa 40% ang demand sa residential area. Kay 60 ngadto sa 70% ang konsumo sa kuryente sa mga commercial o mga industrial establishment. Hinungdan nga gipasalig sa DOE nga dunay igo nga supply sa kuryente bisan hangtod pa sa sunod tuig. Kung nakasinati man og mga power interruption tungod kini sa kalit nga mga thunderstorm o problema diha na sa mga distribution utilities. Mga kahoy nga makatag sa atong power lines nga maupod na resolve power interruptions. And then, of course, naday mga tampering, na mga illegal connections, and there are instances na naging trouble sa technical trouble. O kalabot sa mga reklamo sa questionabling aumento sa bayronon sa kuryente, matod ni Maleza nga kundi kini masolusyonan sa power utilities, mamahimong magpatabang sa Energy Regulatory Commission. Samtang bab ni atong Hunyo ni Mando ang DOE ngadto sa mga distribution utilities diha sa ilahang pagpangandam sa sistema sa pag-distribute sa kuryente. Kini aron dili mabalda ang mga gipaygayon nga online classes. Ilabi na kay dili susama kaniadto nga face-to-face learning diin mag-abot ang mga tinunan sa usa ka tunghaan. Kay karon anaa man sila sa tagsa ka mga balay. Bob. Daghang salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report.